Tulo ka bata ang gipang dunggab sa ilang ama-ama sa Caraga, Davao Oriental. Duha, patay. Sumala sa kapulisan, selos ang tinubdan sa krimen. Ano ang report ni Jandy Esteban? Sulod mismo sa ilahang panimalay, namatay ning 10 anyos nga batang babay sa barangay San Jose sa Caraga, Davao Oriental. Ang biktima napuno og samad dinunggaban sa iyang lawas. Patay sab ang iyang 5 anyos nga lalaking manghod. Samtang kritikal ang laing igsuon nga 7 anyos nga babae. Ang sospek, ama-ama ra sa mga bata. Sumala sa kapulisan, natulog ang mag-igsuon dihang kalit gigulgulan sa sospek ang liog sa kinamanghuran. Sunod iyahang gidunggab ang ikaduha, dayon giluba ang kamaguwangang babae nga maoy dead on the spot. Kuman sa krimen, gidunggab sa sospek ang kaugalingon o gigulgul pa niya ang kaugalingong liog. Nadala pa sa ospital ang kinamanghuran apan namatay ra gihapon kaganihang buntag. Samtang ginaobserbahan pa ang 7 anyos sa ospital. So at around 10 to 15, itawag ang neighboring concerned citizen at telling us na na daw kulong ng mga bata. First, mo ito yung statement na gihatag. But when we arrived there, nanin mga dugo sa gawas sa balay. Dito na ang mga bata sa higdaanan, the second child at the bunso, may tindog siya ridagan sa mga pulis. Alright. Pero namatay itong bata at 4:15 in the morning inside of the hospital na. Ang suspect stable na ug kasamtangang naka-hospital arrest. Nakita sa crime scene ang kutsilyo ug sundang nga gigamit sa krimen. Daan na kunong naglalis ang suspect ug ang inahan sa mga bata tungod sa selos. Miadto daw og Mati City ang inahan aron mangita og trabaho. Apan humanang usa ka semana didto naghimo sa suspect ang krimen. Basically kining bana nagahuna-huna, nagasuspetsya siya na iyang asawa na ilaing lalaki. The reason why she left for almost a week, mao na ang bana na pahimungtan ng mga bata. Yes po, nakainom po yung suspect that night of the incident. Una pa ang krimen, gitawagan pa kuno sa suspect ang lola sa mga bata aron patulugon sa ilahang balay apan wala kini makaadto. Nakahaya na ang patayng lawas sa magigsuon sa ilahang panimalay. Kasong double murder in relation to Republic Act 7610 ug frustrated murder ang atubangon sa suspetsado. Duna say panawagan ang kapulisan sa amahan sa mga bata. Ang ilamang kong father as of now is wala pa na nakitaan gyud. Pinapangita pa ingon na sa tagum daw or nasa part sa Region 12. Still we do not know kung tayo makakita siya or madunggan niya nga balita para mabalikan niya ang mga bata diri. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.